guys, good morning. Karong adlaw is June 24. Huwebes mo na naging gipaabot kay nagpa-schedule ko 2 weeks ago Nagprami kita. para sa follow-up check-up na ni tatay. Pero actually, 3 years nga na-stop. Kaya nang leod-leod man katay no. Nang leod-leod na si Jack kay mo itong panahon nga, ha, malagi pa ikapinan. Wa, malagi pa may ikapinan sa itong mga panahon na. Pero year 2014, 15, 16. Kana, nang mga amang kanang mga tuiga sa gunso na si Jadanang gapa kuan sa idahang mata dana undang ra kay murag nagleud-leud na si Jagi kapoy nagbiyahe kay dagaton magbiyahe karon di pa man jud unta ipa-check up ag si tatay sige sakit kita ko kay ginsang mata high pressure but pasabot garabing puti ug low pressure grabing ngitngita sakto hater puti agi mo no. So kung si check up guys 2014 15 16 kana mga years ngay nga na ag maghatod jud ni tatay og ni kuan kami stere puli-puli mi kami moy magda unja aning abot sa dao nas ate Julie dito naglagsuman dana mag-snack sila sa Kuya Eric magdudaloy ka do sa arar magadyang ituma kay sige panglugi mo intay na adyan kada check up si ate Julie unja si tatay si nanay amang dad lisod lagi ka kay mo sa kay migban mo nang lisod ka adyo uy dapat tos aliana aron ka madya ka and that miss it's in you for how many years ito jud mi pirmi ja kami jay magda pirmi ako ra jud si Tere Ako. nanay tatay kami ra jud way lain nga igsuon nga ning uban sa check up si ate Julie kami ra jud nang tulo ja karon kami gihapon kay si ate Julie mapud mo ay nadari pabor ja di pa sa tay mo angay og kanang gikas Alicia uli dajon ba makapahuway pud og gamay daris maribuhok Pagka 2015, gibrahan na dito sa Agosto 5. Unika sa Manila. years pud nga naundang kay ningin mas doktor nga kuan ako ni chance kay lagi na nga nangalata nag mga ugat nga gisa ka doktor na ingon nga napay pag-asa pikas Oh, pikas. kay mo na at amo lamang gisuway pud ba so mo to year 2009 kuan ra to libre ra to no Ano ito giwan-uban ang unika? pagka 2009 dagi pamungkuda na kinimdum kay high school pamungkuda na 2009 pa man to. 2009 day guys gilisir si tatay si Ate Prodilisa kunoy nag-uban kuan man to si sa mission sana bang libre bitaw sa gobyerno Ato. gobyerno ba to tay og non-government basta kay Gobyerno. basta kay libre to si Ate Monica gauban kay ako high school pa man ko dun. Baka sos mo ni kada tungtungura. Marso. High school pa ko anja katong sa kuan guys katong sa doktor private man na to mi nagastusan og dako kay sige matag balik-balik tayo no Dato gibrahan. grabe jud to gastos na mo dito anja murag nang load si tatay ba kay siyempre nakuan na gamang gastos anja wa na jud say pag-asa kuno jang mata giingnan nga na ba mo tong dali na ko balik ag mga patuto inga na giundangan nga na ara pud harap ang ideya karon nga dadan na siya balik kay basin di ay kana pa maingig isa ka doktor nga pa kuno pag-asa yan magnapay pag-asa di so adyan ipa kuan jud og na pa badid kay arong mahimog jud tanan ba para wa gad arkansi jag basig makakita na sa tatay og balik basig idang pananaw ni nanay mura po prinsesa tay pila nakakatuig wa kakitang nanay tay lima nakatuig na ara na rabad ko pas na nakita pag nakatungipon ngisi na ngisi pagkakita last na pagkakita ni tatay nanay daghan pa to pangag karon tay grabe to nga nangipon okay naman nakakita kay pinangga mangyapon ko Wakatingog grabe. Oo, din. Sama nang makakita, anja, buwa pangga di pa kanon. Si Ate Julie jud guys, ang ayang pasalamatan guys, silang dos Kuya Eric, sila jud sus, wa jud time nga wa sila kay sila jud pirmi maoy mag-amuma magasikaso. Ag kami ba stay ready duha wa ba jud mi kalibutag tagbilaran, igo ra mi mudahan ni nanay. Dadun tatay nga na pasakay ba ni nag-abot sa dawa na mi na liraw-liraw nagmamatahan ni na ba ni. Kay wa naman mi katuod. Ba jud gani kay sa Kuya Eric kay trabahante man diri tagbilaran katuod sa mga kasada-kasada nga og nay mga paliton nga na. Sila Ate Julie abti kay kami patong dos diri asa kami katunong mo. Sisa pa to kami. Karang paita to uy. Ako kung sa mission do kung kakita ko tatay ni atus ban nga magsigig kalipod magini nga magsuka-suka ko. Pag uling Ate Prodilisa humana sa Marso tayo. 3, niabot sila 2016. Ano kalipat. Mao na pag-abot nila Ate Prodilisa. Manila. Mario. O mas Ate Prodilisa kauban. Pagkuan. Pero tarami na ito no. Naghidaig da pag natas it's in you gardo gaja. Naghinamdam na dai ko. Sama ko rin to. Ana ako Ito mahidaig da po gardo sa pitigriya. Mingan kanimingon sa muka pamilya. Di ate ko dito guys, magupirang tatay. Wala mo ko kahinumdum kay dugay na lagi daghan na pugwan di ate ko.
Kay nakanan ako kay nagigdaig-daig mi sweeting area. Grabe paita po itong mga panahon na ay. Itong mga tayo kay ag nakapait man guys kay arang lado alagi na mo syudad mo na nakapait kay nagabot ni tatay sa check up arang luda ha. Kay arang taas ang basic sukar luda. Da mga adlawon mi magatang migban. Pila edad ni mo ron tay? 25. Ikaw nay. 72. Pila edad ninyo pag binjo ninyo? Magwang sa sabi nito kato. Pila may edad mo pag binjo nila? Aw nila. Pila yung edad ninyo pag binjo ninyo? 17 ah. 17! Maminjo na rin 17 sa una sa gani ngit-ngit man. 17 siya ja 21. Basta kay year 2009 pag opera ni tatay high school pa ko diha. Fourth year. Ito pira gilisir ato. Aw. Lisir. Ngari kas kasal na mo 2009 bago kang graduate high school. Lagi. Pag basta kay 2009 si tatay gi ko agad ang mata katong libre. Mo rin hangad-hangad niya na Wa pagabot. mo ko makauban-uban to. Wa man ka makaubandad to kay si ate mo ni kani ubandad to. Hangad-hangad niya na pagabot kinsa kuno ka. Mali Tama, guys. gapon. Kasal ni Ate Julie, di ara ko arang luod ang gina narang ngina gadagad mo gadagad plangganita. Plangganita kay bata-bata pa man karon planggana na. Nasa Ate Julie gi kasal Kuya Eric, da manghud man ni Kuya Eric. Hi Jeb, dara ka Jeb. Grabe mura man ka na na. Wasili. Si May pagkaadyo. Kay kuan man no, ikaduha na ninyo kasal no. Iguna ninyo kasal kay si Bill. Anja kani pag church wedding nila na si J. Agkara gisapot sinanay man siguro ni. Nani man na nangaitot man sa nanay gisapot man sa nanay dani Ate Julie kay gisapot man sa Ate Julie dani sig magpangaway Kuya Eric. Kulo malagi. Oh si Lokdoy mo ni ang partner na has kandila. Agkara si Ante Florencia si nang knitting. Nothing. Nating na I have nothing. Yung midis. Og sinong midis maninoy na ni Ate Julie sa kasal. Aga sa kabatang baji kisa ni batang baji. Bibian ang wave ni CJ na sa karon. Si kisa ni? Bibian katong diha ta mga ano. Si Bibian eh. Wala mas Bibian mo. Ito na si baling laing barangay na mo. Mo ni panahon na nga naghangnaw na sa pag kiskis matang year 2009. Dita parehag na no. Di pa karang magmugag nga kay tingning lamurot pa magangnaw na kay ting hinimbuman. Ako orang niwangan kay kuan. Tete Julia niwangan kay karang luod sa si panindag suman og guys kindi. Mga arang niwangan. So mga to guys, ni-share ko gamay history. Pagka year 2009 mo to yung unang pagkuan sa mata ni tatay. Laser. Kay tarak pa mo to, katarak. Katarak no. 2009. Pero libre ra to. Libre ra to. Pagka 2015 mo na to operahan na jud to siya. Na to kami may sigigda. Kami tere og si ako kami ra mas tere duha. Ikan sabay padung sa ospital. Si Ate Julie si Kuya Eric mag-atang kay wa may kay baw og unsay puro magtagbilaran kay di mami wa mami kay eskwela tagbilaran. Wa mi kaswito. Mo nang si Ate Julie si Kuya Eric mo mag-atang dito sa dao. Magdain taw bawon aron kaluoy magdad. Asa ni sumanay magkarag-karag dito nila. Di banjus. Kag si tatay nang luspan man kay sige magsukas man. Banjus si kuno. Hey, mama namoy ko na naman namoy ka na ni tinula. Ingon na mi suki das daw guys. Among adtuon mong pakit ni kananay maka adto ko daw pakit abon sa mong suki dihan kananan kay anha jami kasi sinanay luspan na jadi pa jikas ana ngaon nito na legpat ang bustisong nanay. Pagliki ingkit pa sinubang. Manok adito manok baboy. Sangit mas kubaw paganak. Legpat lang ang pag-ubertak na Pagwa pa mo pagpataon na magkay kita pinagpataon na ang panas na nagpataod ning nanay sagna. Niglagpot nagmangita kami sa karsada gara. Murag gusto na nga na tuwingan magsinubang babae ha. Sinubang baboy ka na, sunod ba? Legpat pa bitang pustiso da. Pagising na nila pangag na isa ko sa naman ni majugan ni kay gipaduro puro sa imong bintis na no. Isa rang giuli agi ang pustiso. Des na po. Ni Garcia may kuan. Awa ka ning balik sagna. Balik sa akin na. Kaya gidentist jud nanay guys sa hagna man. Sa tuigan na katong ngadto ta. Dugay-dugay na pag tanong. 2013. Ayan. So, nga na guys, makakuan ra ba Ay, 14 na, kay 13 nagpaibot pa man ko rin upat ng ipon, doon nga, katong linog. Oo. Mao to, abutan mo magtuig, mapapagtaras ngipon. Katong balik ta. Kasang 14 na, Balik ta. Diyan, mga guys, kananay kuan ra pag gamay ra nga istorya karon makahibaw pud mo unsay mga history. Ano na history sa mata ni tatay. So, arakadong ka sa amo nga side, murag lisod ka adyo kay kami naman tustiri na bilin sa bahay. So, lisod ka nga camera pa yung magduda. Yan na, maduga ni Kinas, Ate Julie, dakag pasalamat tams ginunas, Ate Julie, so Kuya Eric, darhin nagpudya, nga sweeto, dari dapita. Ay kami, wa, dyan mi, kasayuran, si Kuya Eric, dyan na yung nagsuri-suri, yung gitag, doktors mata, nung mga panahon na sila, Ate Julie.
Mo nang malipay mi kay nagabot na magtagbilaran. Tuan entos Ate Julie nagburog na entos terminal. Naghuwat na magmuabot agban nga magisakjan. Kaya mo may gani na. Kay ni man adto na ta. Series na pod garbo sana. Series og way ban depende man. Kay Hindi magsukal man sa- sa ban, earphone matong series. Wa pay series datong panahon na katong bag upad jud sige opera. Ano ito? Uban pa pag upan ng series. Sinchud. Oh, ay. Sinchud to dito series kay yilo mo pud to sinchud. Ja. Sa high date. Nang date nga duwiro transit man siguro na kay. Kanang mas Sabi ko, ana, magian na. Magi man nagbukid, ja mo na yung sagda ng pait talagi kadyo. Ja. Datong mga panahon na financially drain nami datong mga panahon na kay gamot-amutan man to sa mga igsuon. Mga oy mag-amot ta, yan na. Mag-amot ta ka ng atong ikuan sa atong tatay datong mga panahon na kay bata-bata pa ba mi dadto, pa mi dadto steri mga kangho pero nakatabang sa steri to kay si Terry na may skuan steri to naman to yung nagtrabaho man to steri. Tiri mo yung Suluoy steri to. Dako-dako. Suluoy steri to mga panahon Jari na. pa. Tatay, pangari pa. Mo po dito. Basta kay gamot-amutan to sa mga igsuon katong operasyon jud ja. Magyapon successful na intonsis man ginoon. Alida naman ito mata iritay aron makakita gabi night vision. Sa Iro. idawat mo na. Mas hindi, na pa chance. Ampo sa Ginoo. Oo. Nga naman na eh, mga alam mo ka na po. Mo ka tasi. Ang suman sa kabuok. Ang laphawan ni. Iri ka gimuhon, kinasan mo rin. Ah, wadyo. Ano ba yung kinasyon na lang? Kuan ka na nay aninikad. So karon guys, sa mahang agtuon karon i-pray lamang pud ninyo nga nay maadjong balita inig uli na mo unja kay arong di pud sayang ang kahago nila biyahe. Kwarta okay ra man ang kwarta kay makit-an ra man na. So ang ila lamang mga kahago duha. Kapoy ba ang biyahe nino? Ugnay maintenance nga kuan kinahanglan naman did tumano na di na ingag ako ana basin di ay og sige pato ni mo ma lamdag-lamdag lamagay basta naaramay mo rag aninag okay na so wajud mamaw na man ay kay ron ganut na suy binanab Kamu. sus lamo aw sino ni mo dinilabot kami ram dito tayo tatay pamana